So guys, nakami diri sa Pakibato katong nag-landslide good. Nga na ay 7 kabuk balay na apil. So this is how it looks like. So sa taas dai is palayan din sa taas na humay nakatanom. Tapos sa ulan, nag-landslide diri sa kalsada. Nago tong 7 ka balay diri. Nice kayong view diri oh. Nawa. Wonderful sight. So maghatag ta diri og ayuda para sa pamilya nga pektado. Oh, sinina. Ngarandu. Okay. Na, nindot kayo. Unya na, marami ka. Bahin-bahin ko lang. Pasunsyo na, pasunsyo. Ayun, kaleo. Na. Umangkat ka. Kani ang picture ang panghatag ba ko? Kani taraway. Ringa-ringa. Taraway. Dabi, hello, gwapo. Wow! Oh, pwede na. Oh, no. My dress. So, nata diri sa Pakibato kay kato nag-landslide gulat na yung adlaw. So, itabangan nato sila. Nakakatag mga relief goods o mga sinina sa ila. Bright siya. Sa bahay nila.